Kamu tanang. Nga naman, asa si? Soy! Dili maya tanang. Asa ka tanang? Diyan, singin. Eh na kang balibat, dili bayad. Nang mga pita na dito, tanang dito ba? Panguha dito, mga pita ka. Hiling nga dito. Kuya tanang mabayanan ka ka ito tanang. Isi na tanang kay, ba't mo ka ito tanang? Yan naman, gindi ay! Dito takto to, tawaran tanang. Dito na dito si Abang tanang na dito gamay. Sure kasi? Kaku abang kita tanang, asal labi lagi tanang. Nano ka, begitu lah bang hiling kita yang biko tanang, biko. Dito na kuha bahag tanang, uy. Ha? Kalau tanang si, Nasa mo siya? aku biar tanang uy. Wow ko. Hindi mo alam ito din eh. Oh, ali dito sa Manila. Sini na tanang. Sini. Itinggal na tanang. Wali niyo ko tanang. Dito ko tanang. Pernila tanang. Lapan. Oh, wala ka tanang ya. Ay, dito ba ba dito? Hati mo kasi sakto. Dito tanang. Kuya pato tanang. Kabayat ka tanang. Dito na dito takto tahanan lagi. Sakto na dito. Oh, natin damay. Maulas tanang. Ini mah itu ang na okay ra puno din. Ako di ko to sila. Suy. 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 Ari ba? Ali di ko ginama. Tumito, suy. Ako la istorya. Ari tumito, suy. Ako la istorya. Ako lagi ay lagi. Unsang taong ka. Ayaw, hadlok, Ako suy. ninong kasbit betas una. Makasabot ha. Ano? Sumali ka mo din diyan. Kumpano, suy. Ano ba kaya yan? Ari, balik ko lang. Ay na lagi na. Balik ko lang dito. Nagutan mo din eh. Suy. Ako ning gida kay gigutom taon ni. Ikuto. Ali, Suy. Luya suy. Ay na lang kang. Luya, suy. Ako na lang ito. Ayaw, liko na, suy. Tingnan niyo punite. Ari kang papila ni hurusa ka mo Ay, kay. kasi luya, suy. Ay. Ayaw. Ayaw, kang. Ayaw na lang na. Kang, trabaho ramang buto Kang. Okay. Ako may nipuli sa akong maguwang. Dirting. Niya, mao to silduan ko. Dili ka ganina soy. Oo! Ano nilabot na rin bag diri oh. Kita ka! Kita nga. Ay, sus. Ayaw. Pagkas ka da. Ayun, di ka ro. Musukol ka. Ayaw. Imo, si Pikang. Ayaw kang ayaw. Ayaw na Kang! Taon na class kay kunin mo. Pakasay. Ya karon di ay. O man mausap. Mubo lang gyapon. Ayun biyan mo. Tagungan mo. Ayaw. Ayaw. Gumijahe masumiyaw siya nakasuko. Ayaw. Pangito rin. Ano masuko man ka nga? Tinuot man po. Tama na. Pamali ana ay. Ayaw. Ayaw. Ulit ko. Ay, Hindi pa ko papuli yung Pikong. Ayaw, si Classmate man ni. baka nawanig ka nun. Lumab sa. Ano may pan. Pag lumab, Pan ko ako kang soy. Inom ko beer. Pali ko rin na to. Buon pa kunin mo. Inom ko beer. Dagdagan ko ni mo. Ayaw ka. Kunin mo ha. Ayaw sa tsaba. Ay, maamong ko ni mo. Kay surya sa kay para suna. Sige. Para suna sa siya kay Away. laharon di maglago si Bikang. Ayaw sa ka paminawa kang. Ha? Work naman to. Ako gisugo man ko ni Sir. Kay ako maguwang, ako manghudi ay si Berting. Wala man ni ulit man. Niya. Na Gisugo ko ako di isuon. na ikaw na mo puli. Pipuli. Kanang po the meantime ba? Nya usa day mong gibuhat di ganina. Okay. Soy. Sok. Singil unya. Gahi mga baga magnaong di mamaya. Ayaw ana. Sok, soy. Ayaw. Siya nakasuko. Dili man mong bayad. Ngano Sibana pa mo bayro nun. Oh, unya. O may bayad na mo ga, may kwarta. Ama na gisingil ako nang. Ayaw. Kani ba? Kani. Labot na sad. Kini mo na ang gikuan. Kini. Ay, sunod ayaw na lang. Pamayad mo sunod mangutang mo bayad. Tiliki. Dugay-dugayan ba na ninyo? Trabaho mo na akong kababi ka kung isultian di ka. Nya, soy. Mubalik pa ka dito sa imong amo nga gi-applyan. Ang balik pa ka. Wala man ko sweldo. Paon pa man ako. Bimiro pa ng paninil mo dawat di ka sildo day. Sweldo naman sukot mo ko trabaho. Aw, nya. Mao na ayaw mo kasuko kaya ako ng trabaho. Tampaluson ta mo lon. Ayaw di ma. Ay na ko anak. Inana kina siya. Na, yapak ka na. Ay na ko anak kay.
Kamu pa masuko. Ayun na. Ginani. Nag-ansoy bauna sa Pabalik ko pagka dito. Balik dito, mabalik ka dito ron, kaon sa daan niya. Balik mo dito, panalitan gigwa sila, ari lang sa kadistara. Anong kaon ko ka na? Kinsa tayo ni? Magsige ba Amo ah. Ha? Inyo? Yari na. Ako yung panit, anak. Ako O siya nagpanit kay? Ano? Inyo ane? Ano, ay, tuk anak. Yung tubig. Kaon sa soy. Aman. Kok. Duboy biya. Wala lami. Ayaw. Ay naman ko to iso kayo. Ayaw ko, anak mo. Siya na kasuko. Mura ka itong nasalita na sing sweet nightingale. Ato ni, ato ni. Di. Ana, di mo soy. Ato ni, ato ni, ato ni. May blood niya na da. Mura high blood. Kana sa pagkanan. Atasoy, pasoy. Pansoy. Kaya na, sana lang. Nasoy. Ay, lang ito, ito, Bagay. Ami buhat. Barkada akong tasoy. Ay, ayaw. Ya, ato man mo rito. Ayaw na ito ay. Pero pistahin para na imong duty dito, gasamok-samok na sa imong nahuna. Ayaw nagbalik dito, ari lang ka dire, inom ta. May pag mag-inom ta dire, ayaw na kadtog balik. Papagin ako ba? Kuha nga ako sweldo. Alisod. Huwag ka man silduhan, madawat nga, wa pa magkakabot sa kadlaw. Ugod man ko trabaho niya. Lisod man po, og. Masagda lang to sa iya. Kwarta na. Ayaw adto. Oh, mingaw sa poyo. Parat! Yan mo na. Ah, Kung dili ito na ako, lono, kwarta. ako hatang, ayaw na balik dito, ako hatang imong kwarta. Kwarta. Ako hatang. Kadang ganit ka utang. Storya, Ako, bahala, wa ko bayad utang. Ako, guroon di kahatag. Dawa, siguro na mo i-remit. Bikang, Yan eh. maon na. Ayaw sa, Ito baso. Ikaw, ayaw sa. maon na si Bikang. Isog ni mo kay ikaw, skrito-skrito lang ka. Inom. Ayaw sa pa. Sapak, Oo, ako bahatag bikang, wa ko palit beron, wa ka inom. Sabalay! Ning anso. Ayaw na balik dito. Dili! Ang isog ko, ako ang hagis. Wa pala ko buga. Hagis ko. Karon, kumane. Ayaw. Dili, mahibo. Salig. Ay sa ka hagis. Ha? Ay sa ka dapit hagis. Ato na ko na inject. Ayaw. Sayo. Ayaw na balik. Wala batasan inject. Ako biyaan dito, istorya. Kuyog ko niya. Biyaan ko. Ah, may ano. Kita na lang tulo kuyog. Manaygo niya ta. Babalik ka na to imo mangho dito. Aya. Oh, naigon ta. Wala ka to. Hoy! Ayo, lagi. Ayaw ato ala. Ay, mong pugong. Ayaw. Asa mo? Ako to ato nito inject. Ningil ko ako sweldo. Ayaw na. Ayaw, Kongko, balik. dito hatag nimo kay wala Kongko. makakabot sa adlaw. Lingkod. Diwa sa inom. Ligo ang tamuron anero. Ligo ang tamuron. Bakit niya ayaw ni Bayran? Inibikong. Classmate niya sa una. Oh. Mayo ning tao. Pero Waslingan. Kini, classmate niya ni. Kusog yung noon ako. Oh. Ano exam? Zero lang ni siya. Ano man? Zero lang. Zero siya. Nga ikaw. Malupit siya tayo. Zero pod. Maosoy! Variety. Ay, karaan. Ay, kato ikaw sunod. Kato ikaw sunod na to. Ako nga ni Mosat Suwat. Niingon na isa nga. Nanunduhan naman ni Constantino. Ingo man sa sunod. Santino! Pasak puti! Ingo man sa duha. Constantino. Uy, klaro! Mahitig ba? Iya, di sunod na pala. Tawa? Tawa? Adisyon na. Hindi pa kahubog. Dili ba? Hindi pa kahubog. Adisyon. Addition. Update. Addition. 1 plus 1. 2. Right, so
12 to! Purpose bar! Kaya, di niya katubangan eh. Tumbang, laro. Teka! Oh. What is your name? Friend pa, ano may sayo? Alright. 16! 5 to 5. May klaro, soy! Di ka. Naabot na lang kuha pagid mo mahuman. Bantay ka ako na. Ayaw mo kahadlok. Istorya na, baba na iha na. Di na mo tinuod. Imnon. Di na mo tinuod. Di na mo tinuod. Di mo mong dagya mga pagkagnaw! Tabalik mo! Bako na naman ini ane! Kasi mga kautaguan mo raw! Dili dahil pwede kita dumatingil tanang. Dili! Unsa man? Ako'y maningil? Dili dahil pwede kita duha. O ikaw na rin maningil dito! Dili ko, hadlo ko, ba't tugatan ako? Tuy! Giingnan mo tika nga! Dili! Tamang pakawag kwarta diri! Napakitinaguan o wala na? Wala na po ko tanang ko tanang. O maningil ka dito! Di magsigadlo-kadlo! Ata na to tuy ay. Lagon tuy. Oh, natutulog at tuy talang lima na naman talon. Magano na! Tanaw ko rin mo! Inisturan, di na masabtan! Ikaw na rin maningil! Or ako! Huwag ikatatingil, hadlok na ko, tugatan ni mo, tuy, inawala ko dito, wala ka manalipod ni mo. Ako tatingil, pati tugatan ko, tuy, inawala na lipod ka na ako. Ngayon sa ako malagi na din! Tuy, tanang, tuy. Iringoy! Maapil na ka-nervyos mo! Iling ba tanang? Iling to tanang? Injek! Injek! Nah, Injek! Ente? Dili po yo? Wala man ko balo ba sa lakaw? Ente! Miguel! Lakaw yun! Dani haraton lakaw? Wako ka balo? Kita ka? Ako iyat labante. Iya ko biyaan dito, ako singil, kuyog minto ha. Iya ko gibiyaan. Onya kalon, iya kong gibiyaan. Pasabot, dili siya ganahan ako. Bayad siya ako, sweldo. Oy! Mm. Bakit kawatan ka ha? Dili ko kawatan. Punso! Punso! Kinsam na punso. Kauban ako dire. Tawag ka, ngutan ako. Usahan! Kailan? Kita ka! Kita ka! Nang,
Suy-suy ako. Mangan. Kaya nang trabahante ko, Miguel. Igsuon ko, Bilting. Bilting ka to yung trabahante. Anak, sugod ko karon trabaho. Karon, unya, biyahan man ko niya dito ka na magisingil. Ngiti kamay. Unya, kuwan ka nang, ngita ko kay. Kuwan ko, sweldo ba? Mangayo ko sweldo. Mula to ni Larga. Gadal lamang to malita. Balik lang sunod si Mana. Kay basi nasakpan to nimo. Ha? Ingna lang ha. Yun sa gani mo. Ingna lang ha. Nga, kung wala to kalarga, o di ba nakalakaw lang, kung mabalik gani, ingna lago choy-choy. Ha? Dili gani sila magpakita nako. Kani ilang balay. Ako na sunugon. Ayaw na, uy. Magdito ka, ha? Ayaw na sunog-sunog balay. Kay naa mo balay luyo, maamo balay. Huwat imo suhol, dili inanana. Ikaw ha! Maldito ka! Sunog-sunog ka, mamong imang balay masiligan! Puta niya kasi yung buwang nga ka! Bakit ka! Mama, lang, mama. Dili ko ha, basta maningil ko. Dili na ko sunog-sunog. Isugan mo eh. Sige, salamat, mama. Gigi. Salamat. Balik lang niya, tulog si Mana. Oh. Bikong og sibikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung panilang batay. Pila man kasako gusto nimo? Nga ang akong gusto, 5 kasako. Ako nang order kay ako na ang tagdumala karon. Ako ang gitugot agi tugyanan ni sir. Sa wala pa siya nilarga. Busa ako tanan ang maningkamot unsaon ako na pagpamaagi din ha. Kasabot ka? Sige. Sige, salamat. Saling. Di ba baka nga yung sa isulting sir, ako kitagyanan sa mga kuan? Katigayon nga Andre, nga magbot-bot baka kisam tayo kuan ka transaction. Pagklaro de ha? Hinahina di unsa gitugyanan? Ako ang gitugyanan ni sir. Sa wala pa nilarga si sir, ako ang gitugyanan sa tanan niya mga katigayunan, tanan negosyo niya, tanan nga mga kabutangan niya. Ako ang iyang Sa wala pa ni Larga sir, nagsabot kami nga ako ay kuanan niya sa bugas na mga katigayunan niya, yung mga negosyo anong ikusam tayo mo kuan. Butbuo sa nimo ana. Ikaw ba? Ayaw pag kinuan ha? Kay wa ka kay bawo unsa ang gisabutan ni sir? Wa di ka kay bawo wa ka sulti ni sir? Nga ako ang iyang gitugyanan? Wa ka sulti ana? Sa tanang lakaw ni sir, kisabay kuyo-kuyo kuno niya. Ako na ang kilid pirmi. Unya paglakaw ni sir, kinsa na din ni? Ako ang iyang gibinlan sa tanan. Klaro mo diri. Di ni mayo. Unsay klaruhon? Kaklaro na ana. Wa ka kadungog? Unsa man ka? Buta ka? Pero patay mali ka. Karon rin magkuan ko sa transaction karon. Buot ka. Wa kay bawan. Mahibaw sa sira ni. Bantay lang ka. Ha? Ang pagkita-kita man kasi mong bukton, nagtuo ka nga nahadlok ko. Hoy! Wa ko nahadlok ka na, bisag unsa pa nakadako. Sumbong sir, sunod-sunod sa ka. Basta wa kay labot aning transaksyon. Ako'y gibilan ni sir. Ako may nakatungod. Ikaw Steve Butraga, wa kay labot. Hoy, wala manukmog ka man. Ha? Karong nga ha? Kaiso ko nimo. Ano yung mong kong gitukmod? Ikaw may nanukmod, dili ako. Nagsali ka babae ka, wa mo ko'y gipili. Bisa pag babae ka, ha? Yup. Taman. Hadlok yan mo. Ha? Ay, kung hadlok ka na ha? Taman. Wa ko nahadlok. Ginambok ka man ha? Sa? Pag. Kung ka ha? Na. Sus, bantalan ko ng sir guli yun. Ako kita nang insulting, yun ako tanang sir ha. Gabot-buot na diri sa balay. Ako'y gibilan ni sir, ay pagbot-buot. O lagi, ikaw gibinlan lagi. Ako sa gibinlan. Ako saman. Oh, Ha? sa gibilan. Saman, kumano na Saan ko gibilan? Kasama Ha? na mong Ha? kakpan. Bidin siya. Ay, ikaw nakabilin siya. Na. Haman. Igamit ilang kaapit, imbes mo bayad. Sisoy! Brother! Oh! Kumusta ka? Dito! Tiyo ka! Sunod si Mana pa ka muli dito! Dito! Palandong ka! Dili! Kaya sa'yo kinahuman akong transaksyon.
Wa man kani mo sila sulti bahin sa akong uyab. Oh, wala na ko sulti pero ako nga ingnan. Mao na. Ana gani nahibuong gani ito si Sanang. Nahibuong Sanang nga. Iyang pagkaibaw, wala kay uyab. Unya, pagsulti na ako, mura silag na siya. Oh, regiyo lagi. Pero, galagot ko na imong amo ha. Pagkatun ako dito, wala balay. Wala ko no siya. Unya, karon gusto ko maningil. Kaya iya ko sugo, kuyog mi. Iya ko sugo, unya, wala man may kasingil. Ako giablihan ang bag atong siya to ni Bikang. Lagot man na siya. Kay tingali kuno mapailan mi kaso. Mao to. Lakaw min duha. Wala mi nakasingil. Kaila biya ka nako, brother. Ha, kaila ka nako. Basta ako maningil. Ako buhaton kanang iyang trabahante. Buhaton ginako taman kutob sa akong mahimo. Kay loyal biya ako, di ba? Oo, pero imo din giingnan nga na ako'y uyab. Oo. Akong giingnan. Kay ningo naman ka. Ayog sulti eh. Sabay ko, oy! Pagyahan na, oy! Pagyahan na natin mo kisultihan. Wala na ko esperansa rin. Padoong para ba kung manguyab? Sige lang, brother ay. Kung ano, ingnan lang ko. Bawian na lang istorya agad. Ingnan lang nga. Dili to tinuod. Sipiat lang kong istorya. Unya, lain ba to ba? Imong amo. Pagabot lagi dito, wala ko watagi. Maningil ko sa sweldo. Bantay lang na sila. Kailabya ka na kung sa ko maglagot. Anong maningil magkagsildo nga? First day pa man mo. Ha? First day. Anong day first day? Ano, first day, trabaho naman na siya. Unya, ang pangutanan ako. Yan no, maglikay-likay man siya. Dito ko sa ila. Unya, na ato'y katong murag silingan to nila. Ingon nga, wala diya, Miguel, wala diya, insect, wala diya. Isato pa, kung wato mo lakaw nga, nilikay na ko. Aw, wata kay bog. Daganan ko ato. Obligado na siya mo bayad na ko. Anong di mo siyang bayad? Sakto na imo ha. Sa ato pag gingunan na rin kanya pagkakatar. Oo. Ito na to. Lagi ko ha. Ato na to. Lingkod! Lingkod! Bungol ka! Ikaw ba? Nga nang yapil-apil ang ginanay mo sa budget na to ng inong nga, wa man nilabot! Lisod kayo pang itaon ng kwarta! Unyay mo alang inom-inom na iyong mga barkada! Pilay na gasto ni mo! Pilay na gasto ni mo! Tubag ron! Lupad ng imong bagang ron! Mutubag ta. Masuko. Bitang Magsige na dyan ka ginom mo sa mga kuha ni mo anang inom-inom! Nakay vitamins makuha na! Nalipay ko kay nagkisa nga kinato ni Isoy. Sama niya! Ano ba din mag-istorya na mo? Kinahalan pa din mulaklak ka? Magdapat yung kang barkada! Nagdugang-dugang sa gasto! Tubak! Kasi ko muna na tang muong tanong bata. Ang angwa mong kay buhot! Kan aray sila na may ka. Tubak ron! Hindi kita matubag, hindi kita mahusay. Hilong na niya! Saan ka niyo magtubag-tubag ka? Mulayas pa lang ka diri? Wa kay tarong nahatag din he! Dagko na kay tagutang! Layas! Layas! Oh, asa ka? Palayason man ko kunin mo. Mulayas na gid ka? Oo, kayo mo ko palayason. Ah, sige, layas dito! Biyaan ni mo? Mas importante pa to sila kaysa kanamo? Kaysa imong pamilya? Lakaw! Uy! Unsa man mo? Mga surgay mo? Iya ko palayason. Oh, ma! Mulayas si Bigong, ma! Kong! Ikaw, bikang ba? Palayason man ko kunin mo. Di mo layas ko. Ano di ay? Kong! Ano?
Ngano? Ayaw layas kong ba? Ayaw layas kong. Biyan ako ni mo kong diday ko ni mo love kong. Solo dito kong ba? Balag dito kong. Joke naman to ako. Pangkaya! Nagtuo ka din ako tinudon! Sunod ka ni ako yaw-yaw-yaw-yaw Kaya nagtuo ka sus! Tinudon ka ako nang imong gibuhat imong kupalayason! Kamundo ka ba? Mga bata. Sorry na kong ha. Gigutom ka kong. Sama niya! Lutuin ko kadubo! Ah, sige kong magluto ko. Mga hanggaw ay. Usay magluto ka dubo. Naday may mga kwarta. Waday so na tong rep diha. Silbi kong iyang gikulata, ang simot piting bubaga, ang mata piting laguma, may hukong silbi kong namagkito. Wala may tao sila. Lo, apre lagi. Unsa na mo? Uy! Biting! May kanya ako, Biting! Ako na uli, bago na tagili, Biting! Na ako? Naalagi na siya. Lagi mo. Dili mo ko ganiya. Wala lagi mo. Na, tago-tago lagi. Daan lagi ko. Tampo kayo! Sino tago, oy? Dili mo ko ganiya. Ingon niya silingan nga. Lakaw ko na mo. No, sila ay. Kanong lakaw mo nga. Nga imong kopyaan. Baba, abot na mo! Bakali ni mo, wak mi delay, lakaw mi ato! Kalong pa mi abot! O, bayad. Na, bayad. Di, sa kuya, sabi tayo, makasabot niya ka. Hoy, bagag naong. Maong amini, bayad ni mo dayon. Kay wa kay ayo maningil. Mura kang gamay. Mao dyan na! Wa dyan na ayaw imong agsoon, Biting! Bato pa kay ningil! Di, ningil ya! Moingon, wak palta! Kuha na yung dito ba? Kuha ka pataka! Kuya bang tayo ni Kuya, kaso! kay na siya maningil. Salamat mo! Ngayon mo na siya maningil! Kay, mo na kitawag og genius! Oh, common sense ba? Common sense. Wait, take my. Puso. Tani mo, eh. Otro mo! Tani mo. Ang iyang paninglan, makabayad yun! Na, na sila. O, nagibiyaan ko. Ako, kailangan ako, anak ko isog. Oh, ayaw magiging na insik. Ikaw, kung dili ka ganahan ako, bayri ko sa akong kahako. Bayreg 50. O sa kauras sa ka-servisyo! Chokolos. Abot dito, ilabi kong dikang! Oh. Kadiyo ka ka-singil! Pero, dili, maayo, pakawaw. Ako, single dito. Uy, ay paginana. Paginana. Wala ba ka nakakuliktad kwan ha? Wala ba ka nakakuliktad kwarta? Nya maningil ka sa imong sildo. Ay paginana ni sir. Ako, genius ko. Oh. Common sense. Mauna ikaw, pabaga ko dito nang. Ikaw bayad? Bayad ko ako kago. Oh, mabayad 50 ra. Oh. 50? Ano 50 man? O sa kanlaw? May na gano'n. Na kay napaningil dito wala. Oh. Wala ko na paligid, hindi lakaw lang yung paligid. Wala ka na uy. Ayaw, Brad! Sige. Sige, kung dili mo bayad, ako niyuyog ko niyo balay. Madlungan kay mugsuon. Uyog ko na ko niyo balay. Ba? Kita mo? Mauyog din yung balay! Ipauyog dagko may bahadlok mi. Kung sana siya Hercules. Nga, di kay Hercules! Huwipes! Hilong. Pwede lang. Dili mo bayad, uyog ko na niyo balay. O siya, uyogon. Uyog ka. No! Uy! Bayad eh. Bayad eh. Uyogon ako dito, bayad ko eh. Sa dili bayad? Dili mo bayad? Kuhay mong kwan. Kuhay mong tapon. Mag-helmet na to ha. Gusto ko uyog? Ha? Uyog ka? Dili tayo mo adlo ka. Ita wala problema na helmet man ta. Kamo, tumpag yanip. Datugan ko mo. Sige. Ay may gadlo ka. Di adlo ka? Mabayad na lang eh! Ako sumula pa yung pulis. Nani, Pawil! Bayad eh! Bayad. Hinga ito tamo nga. Bayad na lang eh. Kuya, kinawa igsoon. Nakatumpang na ni Bukid. Kaya nga noon sa ba na yung kaliwat? Walang typhoon.
Tinood man na. Amo na mga kaliwat. Mga typhoon. Mga linog. Kami. Amo na kaliwat. Sito na ako doon. Ako no? Gamahay jud ko. Nga siya akong giduol. Nga may maningin nga samtang wala pa ka. Tanawa gud karon. Demanding. Wala pa ayo maningin. Samot. Ayaw lagi anak. Delikado pinagmuhin maglagot. Ayaw lang padalong ha. Ha, God. Ayaw pada. Ikaw ayaw. Bati istorya. Common sense. Ako tinarong man to amo singil dito. Wala man mo hatag. Para hatag ba? Mapugos mo na. Kuha ako bag. Uyugo nung nagbalik ro na. Ipangamongoy. Salika din ninyong bay. Ayaw lang anak, God. Total, ikaw man ani. Papuliw naman nila ko. Dala, children niya everything. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 70. Minimum wins di siya. Oo, hatay na mo ang suon. Doon ulit. Ikaw lahatag. Luka. Abi? Oh, tara oh. Ayaw lagi suko. Ayaw suko. Pupuli na nagbiting bi. Mga na ni. Oh, sakto na na. Wala ako, children mo. Minimum. Minimum na 470. Ano? Laka na, wish you. Uli na. Uli na. Mas magman siya. Wala, uy, ang tutuyo ah. Salamat sila. Ha? Nigot ha? Lamat sa, migot. Nigot ha? Oh, lakaw na. Ato na ka, Brad? Brad? Atod ko, brad ha? Atod ko ha? Nga pa to dato to man ka. Nga ta pa panay dagan trabaho ang sbirting diri. Okay naman. Ayaw naman din sulahan. Sige, biling. Ihatod na siya dito biling kapas. Tawag na siya sa kapas biling. Bye-bye. Bye. Pinta. Kumayo niyo. Kumay ka. og si Bikang Bayan ka ka. matay sa utang maayo kaayong muhangyo pagpaning lang makakatago kung dili na sila kalikay si Bikang mapatay-patay inihatay sa si Bikang karon maimpas ang ilang utang. Naliki kay kwarta. Uwawi. Sa gabahin mong duha. Nangutang ng doon buwang niya iyan ang ilis. Awa sir, nagbahin sila sir. Waoy! Takal mo gusto lang eh. Awa sir. Hanay kwarta ah. Utang ni sa kong magawang... Utang lagi ni Sam nang takal ka sa... Sus. Wala kalabot anak, bata magtuon man na sila doon ha. Bahala na sila. Bata, children na bata. Mawagtang lang doon. Ano to pabalik ka diri ha? Ano to pabalik ka diri? Lapat kay kukuha to. Ngano ba magkanalangit ato yung lakaw berting? Namang guro kay gihatod. Imo tong uyab? Sabayin ba? Imo igsuon nga kulong ko yun. Si Bibit ba ko na nga si mo uyab? Ano yung insulti? Oo. Niingon pa kanya nga igsaba. Unya, kay naaman to'y gamay, aw ni sulti. Muna diha. Pasagdahin na lang na siya sanang. Huwag na siya uyab dito sanang. Kaya, alon din na siya, kadiskalti niyo sanang. Ako na kasanang. Kasi ako, ito sa nga, ang ako adire, di ta magsikritohay. Sa matinodi. Tinood, kaya waman kani, tingog. Hoy, tingog, oy!
Di mo ko katingugod kay isog man kay ka. Kuan mo ko sanang si Bibit. Di man na ako uyab. Ako man ang iyaan. Ya. Isugat na ko siya sa airport. Ya. Di ba mo magbayad o igsoon? Bisag mo na to siya. Dili, inyong kaliwat ba? Siya anak, na ikaw anak. Ipaging mo na na! O sa daw! Ana! Kaya! Ang ikaw magkasulti niya ka? Manguot magkabilding! Huwag mo likoton! Sorry na! Parayin mo mo to! Ako ligabang! Bakakon ka! Liwat kasi mo igsuon! Anak ka kay uyab pero naabi ay Pan! Matalayas ka, Binti. Sir! Sanang! Sorry na! Sorry na! Ilang giapit, igamit, ilang kaapit, imbis mo bayad sa utang. Ilang noon pinilipuntan ang insekta sa tutot, sa pita kasiyang poot. Ang insekta Gapon kang ilutuan kong adobo, karon ato isuwa ron. Kaning mantiyong kuan na ni hiwaan niya sugulin ni kuan mah nukos. Mara nukos sa agol na. Oh, kay paano tani ka? Unsa man unta? Unsa may imong ipangutana? Na ako pangita. Kaila ka Bikong? Bikong? Taas Bikong. Tel, lakaw, lungki. Bikong. Kaila ka? Ngano nangita man kang Bikong? Bikong na kaila Bikong. Bikong, doon na ako huwam. 5-6, dito amo opisina. Dako sa iyong ama ko. Mga 5 ka, data wala siya bayad. Anya ingon, bayad siya, ikaw na miyahot dan. Pero wala man siya ato dito opisina. Mauni ka ron ngita ko. Balay Bikong. Mauni Balay Bikong. Unsa man ka Bikong? Taysa ka. Nay, nangita ni Bikong. Naku, utang si Bikong. Bombay ma. Bikong. Madam. Bikong, nangutang sa imo, sir? Bikong, dugay na ioro utak ako, madam. Kasi wala na bayad 5 ka padatahan. Ikaw na unsa ra ka, Bikong, madam? Kana si Bikong, ako nang umagad, iya kong ugangan. Kadyot sa. Madam. Bikong, ato ba na to dito? Bikong, unsa man kan? Ato ba nga lang dito ba? Ikaw na rin atubang ito. Lalo ko ito naman. Ikaw, ito ba na ito? Matakaran mo ka pangutang. Dalawa! At isang kayo mo! Di lagi ko ba atubang ikaw lang atubang. Kapoy ko. Unsa man po Bikong? Wah, Bikong diha. Ha?
Wa. Pero dili puyo Bikong. Oh, diri. Ano ikaw diri man? Kumbaga ako? Ikaw, kinsaman ka? Kinsaman rin siya? Ako mama, Ikaw? Iso ka Bikong? Sawa? yang anak. Tawang bikong. Pwede sulod istorya ta. Silong uwan manggod. Sige, diri. Ay, dili sud. Okay na diri motor, wala kawat. Oh, dara na mo to. Ay, diri sud daktil diri. Diri. Ako pahibaw na yun nyo ha. Di ko dako kayo utang abot pisina. Ako kayo. Kanya, ato niagi si Mana. Doon na datahan, Bikong. Sa, 2, 3, 4, 5. Wala siya data 5. Kana, kung dili siya data 6, Bikong pleso. Kamu, pabiliyaman mo. Kumabot Bikong dili inyo. Sulti Bikong na siya dili bayad na diri abot singil ako igna ko dili siya bayad. Dili mi mo managana preso Bikong. Ha? Unsa naman yun? Dili ko diri bi. Ako pa nito. Bikong. Kom! Pero na siya. Bikong! Kom! Nari Bikong niya. O siya ba? Wala ba? No! May lagi Bikong lagi. Uy, unsa man na? Ikaw mo yung toko. Ikaw mo yung toko sige. Sorry, dili sorry. Sorry. Ano ni ba? Sige. Ano? Ano na doktor? Ikaw, di ba maging natin ka na? Ayaw ka rin, eh? Ikaw kihinong dali na inani, eh? Pero wala magawato. King natin ka pa kung huwag ka maghuwat. Nausan na meron. Ikaw may sumpla na din, eh? Sorry. Correct. O yan, mato naman ito. Pero siguro ato nito. Oo, siguro amo na ko ni. Inuusan na ni, kasi magkuha na ni. Pero sigurado ka ato ka rito opisina. Ato lagi ko. Si Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paning lang magtago-tago. Kung kundili na sila kalikay, si Bikong magpatay-patay. Muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giapit, igamit ilang kaabtik. Imbis mo bayad sa utang, lanoon pininditunan. Ang insik nang tagot-bot sa pita kasiyami koot. Ang insik wa may mahimo, nangutot na lang sa ulo. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pirting isuga, si Bikong iyang gikulata. Ang simot pirting bubaga, ang mata pirting laguma. Mihupong na lang si Bikong na maghikog na lang siya. Apan unsang nilagbuha, dunay tao nga mito nga nanguyaw sa ilang mama. Nihatag og dagang kwarta, si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya. Si Bikong og si Bikang natikongkong natikay-ang. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. May naningil nga Bombay, si Bikong napatay-patay. Ang Bombay gikuyawan, nahadlok na pasaminlan. Ang Bombay piting hadluka, mihatag na lang o kwarta. Apan
bisan unsang milagruha dunay tao nga mito nga nanguya sa ilang mama mihatag og daghang kwarta si Bikong og si Bikang labihan nilang ipaya si Bikong og si Bikang natikongkong natikayan si Bikong og si Bikang namatay